ni Uncle Bert. So ti makin ko ka daytoy saba. No makita yo madam na may pabuyak i video na. Datoy sa bunganay na tapos dapay ka bunganan. Remember yan ti tinga ti puun na. Okay, Uncle, mulam na din saba. Wan sir. Nyari nga kita nga saba datoy. Mistisa ko na daw sir datoy. Mistisa. Wan. Oh. Mistisa ka talaga yan. Di ko din mila. Mistisa. Mistisa ang dati akin mula ka manignig rumah. Manignig rumah. Okay. Dabo na nagbunga dati Uncle? Tatakla nagmula ka rin ti kastoy. Kastoy. Wan. Okay. No, inadawa ka pa. Naganan. No kumakasla tao ang normal delivery. Di ko kung tunay niya. Huwag nga rin sir. Di mordong kuma. Mordong. Dati ka Sarian. Si Sarian. Makaan anak siguro. Wanta dito yung barang. Tingnan mo bagi tanang kayo na. Okay. Inya kayo plano natin agad. Yati ko na da. Kung naman ni inang ko sa kanyaw. Nga na jera mo na. Samoy bulan ko na naman sir. Apaya. Isumok ko na sir. Dinamag ko gamay. Uwan. Kaya isunan ko medyo baka taon. Amo na siguro mo na dito nga pa. Isumot yung bagana sir, di kasyan. Okay. Sige. Dato di ko na, di bunga na. Tanaw, dadakol, babasit. Dadakol man di ikotit ay. Ikotit? Uy. Ibang gano'n eh, darakal. Uy, dati babasit, dati niting na. Kapay na to yung mula na, yung mula ngayon kita toy. Tibatib ka na sa? Tibatib. Monstera deliciosa. Dati ka daganan, dati ti alalaan dan sama nga pagmumulat ko. Wan sir, wan datoy. Datang ro kaya nga birbirokon. Ngam no siyak tataga kwa. Hanga datoy ti berokag datoy. Ngam no mabalita siguro alaan na kano dadumawag padawat ta dati no ilako ta. Ay conforme na tan tagpan palinan no kasanaw. Ang pili kayo. Sir no kaya mga lain. Han to dagsun. Pili kayon. Nya kayo dati tibatib bueno dati mismo punti sa bah. Dati ka sa titiliw na dati ang kanya. What's no? Titiliwan na kayo ti DNR to dati. So nga dati langan. Dati sa talangan. Imbes nga tibbaan ni Uncle Bert. May kayo ito'y barangay Kawayan. Dulang ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.